Ibo nga isa katong sabay sa ako. Oh. Nagtik. Ano istorya na mo ba? Mao ganito. Mo to yung istorya na mo karon? Oo. Siya na. Pait. Ako mo istorya kay siya man mismo no ingon sa ako nga. Mo istorya ka niya. Ate. Ate kuya man ang agila. Ay, taas man yang sugilanon wala naman ko pa istorya ha. O ya na. Do naman to princess nang utahan ko din kang Dato Henry o kang kuan. Dinagat na pinsay mo istorya sa amo iyang giingnan nga giingnan nila kaya ako wala man to ang banyo ako papatupas o may istorya pero di yun mo makasingit wag mahitabo sa inyo nga kuan kanang inyong ritual dili ko ninyo pugnan pag ako nagsalita kasi di ninyo nakita ang espiritu ng Ginoo ang lawas ko ninyo nakita ninyo ayaw ko dato pag basol-basula ha. Imong basulo ning general consultant sa Ginoo. Kasi mawala pa ka dato. Siya dili anak ba kuan ba iba? Nang nindot kayo imong suglanon kayo. Ka mo ang mga leader. Mga remo diri tanan mga leader sa mga dato kay niya sa ako ang record ng mga pangalan sa mga dato. Kani ako ang ipang-appoint kanang ugan ako ni naman sa ako ang mga pangalan kamu wala man wala mo kinahanglan kamu na sila ron salamat sir para pangan ko din hindi ako maglakaw og layo kay nakakon Ana si Juan. Ana si Dato. Ito ka mo parking dong oh. Ada pit Sakit. Oh, di ana ka sakit. Ito ata masagad to. Dire ko magparking ma? Yes, kung di. Ay ang kanang balon madali na nga. Bakit dili mainitan ng kuan? Kadrihan naman. Ana man ta sa lugwa. O dahat naman ka. O di ana ra. Gawas. Silong lang. Jo. Abis yun na. O dire na bata agi unya. Oo. Yan, nalagay kami sa kakadinan ta mo agi pa upo. Unya oh. Wala ka pa uban dili itong paglubong dito do. Uban man. Kalimot man ko ma. Mauna na way limot-limot. Oh, dadonon. Ikaw man. Sige na. Sige na tayo. Yeah, mag-get